May Pasko kaniyon tanan sa tanan nga mga kahigalaan o mga kaigsunan diha sa Ginoo. Ako nagpasalamat diha sa Ginoo sa iyang goodness sa kinabuhi sa tao. Bisan to dusay kita nga tao dili maayo usahay sa atong pagsunod diha sa Dios apan ang Dios nagpabilin siya nga maayo sa kinabuhi. God's will be done ministry. Dub dub. Sa Tikala, nag-serbisyo ko sa Calvary Chapel Tikala gikan sa 2001 until 2006. Until such time nga niabot ang panahon nga dunay dakong trahedya sa akong kinabuhi nga nahitabo. That was 2003. I was got accident sa motorbike. Unya during that time mo'y dako nga transformation o changes sa akong kinabuhi. Happy anniversary, God's will be done radio ministry. Nya doon na tayo gitrain nga mga tao ug mao ka na hinungdan nga diin na-start ang mga kasimbahanan sa kabukiran. Nahitabo nga nahimugso ang Calvary Chapel Maningkaw. No? Calvary Chapel Maningkaw unya kay usa man ako ka karpentero, nahitabo nga natukod kini nga mao nga mga buildings uban sa tabang ug sa grasya sa Ginoo. Og gigamit sa Ginoo nga mahitabo usab o mahimugso ang Sambuangita Church, Shaton Church, Naiba Church ug Dongga nga mao kini ang mga lugar nga ako nakita nga gisugdan sa paggamit sa Ginoo aron sa pagpadungog ug paggamit sa uban pang mga tao. Alang nini mga simbahan nga akong i-mention, no? Ako nag-auhag sa tanan. Always remember, the message of Christmas is that Jesus Christ came to this world because He wants us to bring us back the original plan sa Ginoo sa atong kinabuhi. One message o heart message sa Christmas para naton tanan. Christian ka man o nagtuo ka Ginoo o wala o nangalagad ka Ginoo, always remember Jesus Christ came para nga iyatang dad-on pagbalik sa original nga plano sa Dios Amahan sa atong kinabuhi. Unya nahitabo nga diin sa within the 2007 hantod sa 2013 nahitabo nga diin
tungod kay ablita sa itong pangununa nga mas maayo og daghan pa nga tools nga magamit. O nya, ako nalipay pag-ayo tungod kay sa Simply the Story na pinagi sa usa ka oral inductive nga paagi nga maka-reach out kami mga tao even though dili sila kabalo nga mobasa, no? Just simply nga maihatag nila ang story with questions oral inductively. Ako nakita nga ay mga tao bisan dili sila kabalo nga mobasa apan makakat-on sila o pwede silang mga lagad sa Ginoo nga na mo pagdiyan. Onya, ako nakita nga din way beyond of my imagination. God is great indeed. All the glory is only for Him. Ako nakita nga din 2014, gipatala ko sa Ginoo dito sa Estados Unidos sa USA o sa uban pang mga lugar sa tibok kalibutan. Aron sa pag-share o sa pagdasig sa mga tao nga iyang alagad. Onya, sa akong pagkainumdum, year 2016, I was been hired sa Davao City para mutabang og sa sa maong buluhaton usab dito almost within 3 years. Anya, ang ako ikasulti, nga diin sa akong pagpangalagad, sa simple nga pagpangalagad for that years.
akong nakita nga din sa panahon sa Pasko, always nga mag-reminds na ako. It is not because of my might and my power, kundi iyahan ni sa Ginoo ug iyaha kining gahom nga kita makapadayon. Dili ta perpekto nga tao. Doon nagyoy panahon nga din, panahon nga sa kaluya, panahon sa pagkadiskurahe. Apan ang Dios dili gid siya mabiya nato. Dapat nga kita hold on sa iyang tawag sa atong kinabuhi, not of what people can say about you, kundi kung unsa ang tawag sa Ginoo nga iyang gibutang sa imong kasing-kasing. Apan ako nakita nga kung ang usa day katao makita niya nga din na himugso siya niining kalibutana o natawo siya niining kalibutana nga dunay tuyo og tumong ang Ginoo siyang kinabuhi, to become a blessing to other people, not to become a curse of other people. Kitang tanan gitawag sa Ginoo specifically aron nga ang ubang tao madasig nga mosunod usab ngadto sa Ginoo. Meaning to say, nga diin, mahimo kang usa ka tao, nga diin, tig-mentor sa ubang mga tao para sila mapatigayon ang ilahang pagpangalaga diya sa Ginoo. Ako ikasulti, gigunitan kini nining maong season of Christmas. Daghan nga mga grupo nga nag-celebrate, ug imo makita, huge of people or group of people celebrating the Christmas, not because Jesus is their Lord, not because they love Jesus, but they celebrate the Christmas sometimes because of foods and gifts. Muna akong ikasulti naton tanan sa tanan in behalf of God's Will Be Done Ministry, sa mga tao nga nakaila nato, nga din dili lang kutob sa pagsampita o Ginoo, dili lang kutob nga moampo ta Ginoo, dili lang kutob nga magdaig-daig, nga magwarawara ta sa atong kamot ngadto sa Dios, kundi ikaw ug ako gitawag ta sa Ginoo para mutuman kaniya nga naman dunay nagpaabot nga ganti amazingly nga gapaabot nato nga mga kalag, nagpaabot nato nga mga dagkong trabaho sa Ginoo nga iyang ihatag sa atong kinabuhi. Sama ni Jesus Christ ug ni Mary ug ni Joseph nga diin dili masayon-sayon ang maong bulaton. Bisan unsa ka kagamay apan dunay giplano ang Dios kanimo nga dako. Ang dapat natong maangkon ang pagkamatinumanon. Ug akong ikasulti alang sa
diwa sa Pasko para natong tanan. Christmas is not just only emotionally celebration or rituals nga dapat natong buhaton. Christmas, it must be nga masabtan sa mga tao to become Christ-like. Nga mo training tag mga tao, mo tudlo tag mga tao, and look what is beyond nga dagkong mga butang, not any program or formula nining mong kalibutan na mo na gisulti ni Pablo nga diin not to be confirmed to the pattern of this world. Nga naman, tungod kay ang gitawag sa Ginoo, mao ang atong pagkamatinumanon niya. So dagang salamat kanyang tanan, maayong Pasko ug happy anniversary. God's will be done ministry.